kinahanglanan, infrastruktura, taytayan ug mga pampublikong buhatan. Ang pipila lamang kini sa mga proyekto sa kagamhanan nga gamitan gikan sa gibayad nga buhis. Busa, nagpakita lamang kini kung unsa ka mahinungdanon sa pagbayad sa buhis, labi na nga mabalik sa publiko ang mga benepisyo niini. Karong buntaga, kumustahon nato ang nakolektang buhis sa Bureau of Internal Revenue sa RDO 81 ug sayran nato ang posibleng mapahamtangan nga multa alang sa napakya sa pagbayad sa ilang buhis. Diskutan sa buhis, mga kapuso, makauban nato sa programa di sa atong studio karong buntaga Sir Nicanor San Juan, Assistant Revenue District Officer, ug Jerwin Igano, Group Supervisor, District Office number 81, Cebu City North sa BIR. Maayong buntag, Sir Jerwin, Sir Nick. Welcome sa programa. Maayong buntag, Sir Nico. And in behalf sa BIR RDO 81, would like to say thank you sa pag-imbitar sa amo adiri and paghimo sa BIR RDO 81 part sa episode karong morning sa GMA Regional TV Live. Salamat sa kayo ninyo. So, Thank may nung you. ganon nga mga impormasyon ang inyong ipaambit. So, nag-deadline na ta, April 17, last week. Last Monday. Last Monday. Kumusta so far ang assessment ninyo sa filing? Actually, ang nindot o hapsay and paspas ang atong proseso sa atong deadline na sinati last April 17. Walay mga kakulian, walay mga problema nga nasinati, and walay mga pagkonsisok sa ato ang mga buhatan. Kay pag sa cooperation sa mga taxpayers nato, and we are happy nga ang atong income tax filers karon 2023 niabot siya og 27,751 as compared sa last year atong 2022 26,119 lang ang ato ang mga income tax filers. So there was an increase of 1,600 more than, and kini we are happy to say nga ang atong mga Cebuano nagbalik sa pag-operate sa ilang business. Negosyo. Negosyo gikan sa atong mga problema sa pandemic at mga niaging tuig. Sir Nick, comparison, doon na ba mo yung data? Yes. Nakaingon na to si Sir nga, mas daghano, we Mas have more malaki na filers this year. Yes. Pero kumusta ang natigom na to nga pondo, Sir? Do you have an assessment na right Yes, now? mas malaki yung currently mas malaki ang nakolekta namin. Previous last year ang collected is 14.1 billion, and this year ang assigned collection namin is 14.2 billion. Pero currently na ang January to April na collection namin is 3.5 billion, and There was actually a decrease. Meron tayong tawag gani decrease sa ato ang collection. Kay wala pa tayo naka-hit sa atong target. Okay. currently wala pa yung wala final pa. figure. Wala pang figure. Wala pang final figure, but meron lang Anyway, kaming wala pa man nahuman ang atong April nga buwan. So wala pa sad natigom ang tanan nga mga makolekta nato kay nabay ang mga tawag gani mga nagbayad sa bangko. Yes. bangko nga Okay. laing jurisdiction sa BIR. Alright. So tigumon pa to namo, hopefully makadungag-dungag to sa maka-exceed na ta sa atong collection Target. until the last day ng April, until April 30, we are expecting to collect more. Okay. Because there are still some deadlines on taxation. So we still expect to collect something from our value-added taxes, quarterly percentage taxes, and expanded withholding taxes. So we're hopeful nga ma-achieve na itong target, Sir. We're not hopeful, but we are assured na Positive good. makukuha namin ang target collection goal for the month of April. So sanctions na ba imposed di ay kung late filers wala gid mo file sa ITR? Actually, kung we still encourage kung wala pa niya naka-file atong April 17 nato nga mga taxpayers, we still encourage nga mag-file lang sila sa ilang income tax returns, 2022 income tax returns, although late lang. Alright. Pero
ang balaod nagmando nga naatay mga penalties. Alright. Aside sa basic tax nga ilang bayran, naatay 25% surcharge, 12% interest per annum, o compromise penalty for late filing. Based na ang atong compromise penalties sa Revenue Memorandum Order number 5 2017. So ato dito magbase wherein ang atong pinaka-lowest nga compromise penalty is 1,000 and maximum biggest. of 25,000. Na siya. So kadtong mga dili jud mo file o na intention nga dili jud mo file, mahimo silang fraudulent. Okay. And since fraudulent, pwede sila pasakan og kasong tax evasion og hinaot unta nanghangyo kami sa mga taxpayers nato nga dili ra unta ta moabot aning pag-file sa mga tax evasion cases. Sir Nick, unsa ba importansya nganong important ang pag-file ng ITR? It is the taxation of the taxation is the lifeblood of our economy. So we encourage all to file their income tax to help our government para to tide over the current government, and even the future government is all dependent on collection of taxes. So as responsible citizen and parents, we encourage all to file their income taxes. Just like us, we are also taxpayers. Although we are employed in the tax agency, we still file our income taxes. Just to wrap up this conversation, gentlemen, message lang ninyo, short message ninyo sa atong mga kapuso nga nagtanaw. Mga kapuso, encourage na ito nga pagbayad ta, mag-file ta sa atong responsibility sa atong income taxes, sa atong tanan ng mga taxes. Reminders lang di ay sa atong mga taxpayers. Tomorrow, April 25, atong deadline sa atong quarterly percentage tax returns o quarterly VAT returns. And on April 30, deadline sad nato sa atong expanded withholding taxes. So, pag may time, mag-file, magbayad ta sa atong mga buwis. Sir Nicanor. Okay, maganda ang compliance ng mga Cebuano sa pagbabayad ng tax, and we still encourage you na ipagpatuloy natin ito. Help us and help the government. Thank you so much for joining us this morning o pagpaambit sa mga kasayuran gikan sa BIR at mga opisyales mga kapuso sa BIR, RDO 81 Sir Nicanor San Juan ug Jerwin Igano. Salamat for joining us.